Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayin nga ti surat, ti pakasalitaan, iti kalman laeng, ni pagayam ti kaberting, nga napuoluan, makiinumakman, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tamadama tiron dami nga natanon. Idi agsardeng di kiti kakaduak manong nemi nagsardeng data at dada iti tiyanggi. Nakaw. Kanya ti kayo sa nga kadua, tiyanggi na ito eh. Kita medyo napanagaran data yung mat iti barangay tangad. Hanga tanod na duma. Tangad. Anong nemi? Nagtungaw kami na. At upat kami. Kanayatang sityo. Isot ayami mano. Madamat ron dami kanayatang sityo. Kaya itiada tiyanggi na malapsan mi kumatimagas kami. Baka kung tanatay ni Hepe, no? Mamo na dati ito. Mamamlata ni Hepe. Si Kamad Berting. Sa bali mat sangun na rejay. Ang sangun na. Mada-mada ka dati babae na. Pila pagbagamot si ka. Isko. Maritos ka. Kaya ang chismis na. Tabay pa sumat ni Hepe. Paglayangan na kayo ni Kapitan din. Ada chicks ni Kapitan. Ada ba chicks ni Hepe. Kasi ka nga rin isko. Ay, nasing peta. Anak ko. Ay, handa kami nga anak, nana. Ay, manang. Medyo natatayan kami maten. Alakit adding ko nga roda. Awan. Ana. Anak kayo ng purma, tanod kayo. Awan. Siyak ni Berting manang. Dito matnis ko, ni Kilyo, ken ni Enteng. Dati man ko. Sa gagaysa ka man lang ti beer na ti tunay. No, naka-duty kayo nga uminom. Pagpapigsalain, pagpatured, manang, hamimat lablapsan. Hamimat nga, kwarta hamimat igatang mi. Lagat na isok ko na yun, agat awmat pa nga ruti karpyo na, iti panagpainom iti tiyanggi. Mabit lang nga raw, ha? Manong nemi siyak tinagawad, kadagiti pat nga nolokotan nga beer, manong. Hindi pakabayatan nga gaw-awat, ha? Kita napintas. Sa balimat parang namin tipag-tripak. Napintas ka manang. Gaman na ading ko, no, para kang kakit napintasan. Sa anak namin nga tagad nga sityo, iso ko hangkang ama mo, kahit mabalinti makiama mo. Siya naman ang nga, Anita, tawag ta kanya. Kat, kumusta mat ni Mister? Balo akon. Na? Balo akon. Awan kayo pulutan. Dadyaman. Ito taman ni. Mani, klase ka mani. Mana nga, kaslatakit mo sa word. Uy, dumanti klase ka lako mani Sa bali at nagamatayan natin ko. Berting. Sa bali dati panunot mo. Ana, sikat sa bali panunot na. Dadya man mani ko anak klase na nga mani ko na. Kaya ada na oksan. Ada okis na. O, di klase mani deta. Berting, mga mayawad ni manang aning. Naling nga sa salita deta.
No anya tinaimas ditan manang isuitad mo nga mani. Etoy, awa ada okis na. Apay na imas ada okis na. Ngam ta open. Ta among berte nga din ko, no open. Kasla, awan ti thrilling na. Ta sa among nga rin uksan open nga rin. Manang aning talaga. Talaga ito amo malpalpalusod na berte. Talaga sumaw ni manang aning. Manong Nemi, nakatalo kaming nga biyo. Idita siya akong tagbayad. Manong amin manang, si kaya tagbayad, siya nga rin. Imbaga na manong, hindi trumakta rin di katuwak. Perting, sumaruno ka na. Uray naklatakan, sumaruno ka. Uray di siya tagbayad. Sumaruno ka tulatan. Sige, nasukunayo. Nagbay ko ngamin manong naming nga. Iruruwar ti wallet ko. Ilita, manang aning? Sakbay nga mayadak. Mabalinti makiinom. Makiinom akman. Alakit, sumra ka lata na. Taumay ka di kusina. Awan ka di danom yung tarep mo. Awan, hanakirarip ti danom. Di awan nalamis ka danom. Di mi nga ming kaya tinalamis ka danom. Di kakalingan na. Hanga bale, adda palang malabi mi. Iso ti pag inuman mi. Malabi? Apakit na imas Talaga na imas danom mi. Diyan nakalukat man tari daw. Kaya nasumrek ka, pakisiram to basit. Sige, tasumrek sa jet, surutin na kaya kusina, ha? Manong Nemi, tinungpal ko ni manang aning. Simre ka, iti mentor, nga naisariping namin ka, ti balay dati tiyangkina. Sako inrekep. Abag isumat nga, lumaem isuna, nagpakusina. Ilak mo, Berting. Apa nga ilak kumanang? Just in case nga ron nga ada sumrek da dita tiyanggi. Ayaw na ya. Sige nga ron. Dito ko lang nga mga oras ti danumen. Umay ka dito yan. Tapos saan kong idandanon dita. Kung nagpaiso ya. Manong Nemi, iti panagna na isupay lang pa nakakitak tilonglong ay na. Saan lang dyan ay rupa na't nalapsat manong. Kapag isot pa nakakita nga nakashort. Manong nga tatawan nga dato nga nabalo. Numunang taratangsit ti barukong niya. Pagkabasit lahat na berensyanit atawin. 30 ako na Baka 40 nga ta. Hindi makadano na kita na. Pag-isong tumakta ko manong Nemi ti malabi. Sana iyawat. Iti si Mango inyawat na. Nabayag-bayag lang asahan ko nga. Inawat. Ti danumano. At dakit ni minatmatak sa pakapuklan na. Alawatan mo. Abay, kasi ka palang kitang kanya. Nakalaplapsat ka talaga. Aning manang ko na. Aning ko naklatan. Awate mo ti danum. Saan sakit nga danum ti pakawawak. Ana? Nakadayo di kakaduwa mo. Sige, alakman ang tadanong. Inramang ko yung nagkamantiiman naman. Sako yung minom. Nakiwas ka ng peso. Kahit mo ba hanin? Di na ipanan tiwaw mo. Nga madaddak ng mawaw no. Matmatan ka. Di ka agang angaw ang kastan. Ape manang. Ape nga di ka agang angaw ko na. Pinainom ka. Gabot tama, imbaga ka makiinumak man. Kahit no siyak ng tagki daw ita. Apa inuman nakmet. Mabaling ka di met. Makiinumak pa met. Hawang kanyak dito ti danum. Daki di bibig mo kayat ko. Maling? Mabaling ka di.
Epam ti panakawaw ko. Babahin ka rin bibig mo. Kaya wala. Habi ka tingasan. Paunahin man. Nakaimas na kitibibig na. At asawa ko manong talon ti putot ko. Kim sa balit imas dito nga balo manong. Numuna ta kumarabas. Di maramanan na, di kitibibig ko na inarakop na, tinakairot. O talagang ipadlaw na, tipanakawaw na. Nagdan na ti barukong kinbarukong nagraip, naglanang manan, di kitibibig mi manong nemi. So pala pa nakadlaw ko, edi mariknak ti barukong na mano. Awan tinatangkan. Awan saan nga nakabra mano. Insalagsak ko, dinakulap ko, iti nabangbang nga kamiseta na. Kat siyempre, nagkaradap na iti nga dakulap nga nagpangato, kerni. Inigamakon manong di may sa kadagiti mansanas na sa ako medyo rinamas. Oh. Parting, indan, di kwarto. Awang ka doon, meron na ada na pananda. Dagit talungan ako. Katag may sak. Yuswa, agawanak na dindeng ka. Kalpasan nga pinainom ka. Painuman nakmit, Berting. Let's go. Manong Nemi, adagap apo. Po! Huwag kayo, gumatakman! At kumatang, papaam lang. Disturbo. Pumano to retan, tuno awang makita ng sumbrek ini changi. Kaya sano no, karawaan din rin awan makarawa da. Awahang nga sumbrek ti ima da. Oh my God! Imbes nga isot sakroyak manong Nemi, isot ng sakroyon kanyak. Taginapod no na medyo chubby iso na manong. Ngayon crush ko nga talaga tikas kang kuha na ti pamag. Sana kaimpaid da manong Nemi kat ison tinangikat. Eti, pantalon ko. Ginuyod na ti pantalon ko manong Nemi. Kaya na nakabaksera. Isupayin, inramraman ng ti brief ko manong. Tay-tay pailay nga madlaw na nakastoon iti uyong ti armas ko. Kat ne, si magpat iti katre manong Nemi, subunan nga mo na. Uy, na, mahilig kagayam ti mga niti iti jumbo hotdog. Aning. Sa aning na si mungpat manong Nemi takastoon na iti panang apo. Mga anak bet no ka. Ngandip may napuutan nga bagat kukit nangan. Ngam deto ita nga balo manong Nemi. For me, kastaon iti panangan na ko na. Insinyas ko manong Nemi nga mangankam nga duwa. Kinayat na inaksup na manong Nemi kat iso na mismo tangi kati-t-shirt na. Iso tinangi kat siyempre ti short na ingkan kanayon nan manong Nemi ti underwear na iti baba. Sani? Insakaunan manong Nemi ti doa nga saka na iti nagbaitan dagiti saka ket imbabanan ko na. Oh, manong Nemi naglinis. Unakas ka. Kunanawit. Nagimas gayam ti mabagbagi ti balo. Kis-kis-kisam. Diyak ipalubos na dagtubo. Kasla kukuha ti maladaga man. Nagimas kit da ito yun. Mga nagbutno ka, kadi bakit ko manong Nemi ngimawangkas ka na ito. Awampulos ti pasalsali. Nang roon na lang aro din, idisirek ko ti dilakit ko. Oh, Berting, oh, manong Nemi. Ison itin, ison ti haliwali manong Nemi ti patong kad nakaangtalata siyempre ti dilak na medyo atid to.
Aging nga pinaspasan na ko ng, nikit mo pa ng tilok. Ure ko lang nadlaw manong nemi ti panagburnok. Rumwar. Isubat ka na ti sinipsapak tapno ad-addang marikna na ti imnas manong nemi kit. Kunan. Berting. Thank you. Thank you kunan naman nung ata. Napadasan nan ti mo na guntaway nga na tayo. Isa na mismo manong nemi iti nga baliw iti posisyon ket gabuta siyak takim baba iso taking ngato dati kang kanan na itay manong nemi nga hotdog inalanan sa na inyusok tinugawan na Uurel ko la masiputan manong nemi ti panangkagat na iti aking baba nga bibig na talagang maganasan ken mawalaunan dato nga palo manong nemi. Ket no kasanot panagikuyok na itay manong nemi itay tidilak ad-addan ti panagyukuyok na. Dati panakkelen panulok megen manong nemi nga armas ko ti batutak kunak manlaingin tamasak nga rod nga tanod. Kastaon iti panangwangil-wangil na kasya ko na apo. Ket siyempre ang maikat at talaga nga katangkanan na nakatidtog man. Nangapapaot iti posisyon na kasta namintua manen ng baga na manen o panak manen berting. Ngam ka po manong nebit na nakaiddaak kitaking ngato di armas ko mabayagak. Wine isog ka po na manong nemi nga kunak siyak mamay. Isumaten manong nemi takim baba kadaytan. Stow na yun manong nemi ti panagkabalyok kan kuano ko na. No muna tayo ba nga ng paspasapay. Asapay, sige, pumapanag manin berti. Namimpaten na Jack Marino manong. Sapelak si mabat, hindi ba pamatan tirik na ka. Asadag ka kun. Berting. Sumabatak ka. Manong nemi. Inyari ko ni aning manong nemi nga sila teenager. Di kinarugso na. Wanong ka po nga ta, tanabayagan. 8 years gaya man manong. 8 years ka nun, nasaan nga nakaraman. Itakalumalang. Siyak kanupay. Nga daan ti nalukmig ka na tidog nga batuta. Nga miyembro ti barangay tamin. Amumon nusta din no. Iti balay mi. Ay tikit mo so. Kaya, orasan ka nga tawagan na. Yung malaklat at cellphone number mo. Idit kumatking ka cellphone number ko. Tadito ito manin. Kasi nun, danto di kita anak mo. Danto di kita anak ko. Idinto sentro. Mapantan to check-in. Check to tagbayan. Sige pa yung tagbayan. Una. Awang gayam. Check pa ganyan na bayadan na di. Ay nahalami nga sa lukam nga bira. Saan yun? Ang kubay bayadan yun. Saan yun? Uno kahit mong pahinga na yun. Babayag pa kagawid. Tikitan na ko. Uminom akmet. Baka na uyong ka man, nakainom ka. Tama. Sige, mabit lang Inak mga alat ti beer. Ay inuman ta. Sa tanto manin, rugyan. Nadlaw ko manon nabi nga sinublandak di kiti kakaduwak na tanon. Maganing! Po! Maganing! Gumatan kami mambay! Mabaling balat aglago ang kadet, nakalukat mo't pa lang, nakakopan balat sa tiyangem. Maganing! Di mo lang nakita ni Berting. Hindi man, si Maronon. Maganing! Ang kalata ko doon. Una makaalak ang harod. Tibir. Wala. Yung kalako nila. Ano salut-sudan na sa atin ayam mo.
Alangan mat nga bagang nga danak dito unin. Iba kaklatan nga nagkawit ka. Ikin mapandag sa pulang nga jiwalay. Hindi maamuan ra. Nga awanak sadya. Maamuan ni bagat ko. Nahorti ba ka? Tsaka mo naman na tanang. Nagpamyanan mat simulot mat katakayo ko naman tang. Sige nga ron. Mabilay. Napanalinakuan, sigarilyo. Tiginatang da. Gandang kang kumanong na imita, medyo yung pingsana. Simurot ba't ka nakita ya? Baka no, di magasan dita. Umatan. Di tawagan nyo kumat cellphone na. Hindi mo marad mo ti cellphone number na. Nita kayo man pala kakadwag, katano di mo number ti tunggal may isa. Ne, nakin naman na. Napagpatahit ka silaw. Lagi kaya nga rin, tagsara ako. Sige mga aning. Manang aning. Baliktad na ba ito? Na. Ay, baliktad ka pa. Alalay, kahit talaman manlo yun. Mga aning nga balo. Adan sa amin ni Berting ni Taon, awan, api ko mga dati ko, tula. Tayo pa lang nga madlaw may kurso na, adan na ka, iso nagbati kahit. Awan dito, ilawag kayo, nagsara akon. Ay, saan kami nga naya, hindi kalman, mga aning. No. Medyo agawit gabasit mabanjay balay data, damagin mo, dat siyo na sa jayan. Ang naawan sa jagat talaga, datoy. Talaga, ibagbagayo, kasalo ko mga datoy. Huwag gayam, baka kayo tupit sigarilyo. Nani, sa kagisakay kahan, laladain kayo. Na, masugsukan na kami, sa kagisakay kami sigarilyo. Alain kayo. Manong nemi nagdanaga. Baka numapantag ang peso sa jibalay. Kidamkad lang amin ay. Alis to launa nga may cool, may kaglis tidila ti may isang babae. Nakadlaw di kiti kakadwa. Ini ta isang reknan manong nemi ti bihira iti kwarto. Nakon, gawin akon. Abay, kasi man kami tibagam, nakadlaw di kakadwa. Palusot ka dulot tanak ni bakit mo. Alam mo naman tayo. Pinagustuak manong. Aging ka nga nagdaiso na manong. Kahit nakauyos. Pati, short kan panty na nakat na. Ano kon? Sana binukbukan ti beer manong nahimit ti suso. Ay, mansanas. Baka kayat mo sip-sipan. Kaya, ada pa lang na bati. Come on. Sige. Binukbukan na pa iba na. Sinarunok na siguro. Verting. Oh, verting. Pati iti baba manong name binukbukan na ko na. Sinarunok mo ta. Berting. Tadilam. Kabil mo manin. Wala ko ba't asawam. Kahit kang asaway, Berting. Berting. Nagringguro ka na. Anak mo nun, Berting. Naring na tidila kaya. Naring nga talaga tidila. Talaga nga narugso na ito nga balo. Binukbukan naman ng kunam. Naman napakit intong. Naman napakit insirek. Hanggang tamapan na asan. Dirmit kami, dokmadji na kita talaga naman na. Aradamat manon nemi nga sinipsipak ko na. Wain, pati tidila, insirek ko, kat agat bigel. Opo, adada nga mabarte ako na kastoy. Uminumak ti birang adda iti unek ti ko. Tirting mabanak mo na yun. Opo, magmaya. Wain manon nemi, kasladyak patchen nga ma-experience ko, mapadasak ti kasjay.
Nabayagag magtan manon naming agron-ronda, tanabayagon nga tanod iti barangay. Nimita lang mapasama. Kasla itapay lang ti manakam amok kini aning. Numampay amok nga adda tiyanggi iti dayto nga sityo. Diyak man gamin gumatgatang. Ita lang nga dagas kami. Kasla itay lang nga nakitak ni aning man. Nga nagkursunada akmat nga dagos. Kadyak mariro, nagkursunada mat kanyak manong. Nagkinursunada kami nga doon. Neta. Dito may kadua nga rikos manong nemi napapaot manin isuna kastamat kanyak. Ta siyempre, di may kadua rikos na babayaga talaga. Namin malupay kitkisuna. Manong nemi tsaka mo numano nga minutos uno oras dito nga second round. Nabayagsa. Gaputa. Nakadanon din, dikit itanod, ijabalay, kananda pa ni bakit ko, anong name dito, sangot itiyang, Berting! Berting! Ala, sila dyan, ni bakit ko? Ay, Jesus po, nagloko mat na nagdi kakaduwag. Tanda ka magkay makaduwag. Sarsarak na ka. Ano, ang kakalatago noon niya, tapos nagparangawang ka to. Sige. Sige, kaya natin. Isuot ko na ito yan. Tabag naklata dito talikod. Dapat lang. Gabuta sa hangak sarding manunemi di asawa ka berting la berting. Kabilitan manunemi ngayon lokad ni aning tiridaw. Mentor. Aban niya dito ya, sino berting awawaga ating ko awan ditoy. Ano awan? Ano? Apa naguyukan? Ada ka lutoy ko na nilipada ng tanod. Ronda ko na sa bali matumayan na. Ay awan pamanik na mga studying ko, mabalin ka ng isak lang. Papabasulan na din nga adat yun nilakay mo. Dapat no mamati ka. Sige, sumrek ka. Winayaan naman nung nimitiri daw. Nimsama ta sumrek ta asawa. Anan, sumrek ka. Sumpag-isumat din man nung naming rimwara kiti kusina. Pateng-teng ko tinagpalawod pa lang yung muna sak nagpaamyanan. Diya ka muna anyat si marunong nga pasamak. Iti asawak. Kenti barua ka malala. Ada akong dito'y balay manong nami nakadigosak paikit din. Wahen, kamasapol nagdigosak. Tapos nalikas na kitawan ti maangot ti asawa. Nung baka agatak mo, nung mama na nga nagdigusak. Naguro ka, diya ka muang, nung baka nagdigusak. 30 minutes ti malabas manong nami, aw madlangin. Nangaring tinaw ng anak. Anak mi. Pang, minimorita ni mamang. Abay ngamin, yung manikit ipada mga tanod. Imbaga na nga dakanon si Jai. Diyan yung tibagada tayo. So nga nagpungtot mo ni mamang rimuar. Nagkapang mamin pang. Nagrunta kami. Wanang awang kakanumot ko na digiti kakaduam. Kada lang nakaisaitak sa Jai. May sait ka. Di may isang balo. Ngagdagan ka no ti aning. Tulamin niya pagbagamot si Kanjo. Lingga Jai sa laban ta maturukan. Tuloy maturok. Taurek ni mamang mo. Lo, pagkakapay ka ni mamang Danak pa lamat maturog. Tapos dak nga ganawa. Tamakaanawa ka ng arudno ka. Kaya natuting ngayo Ori may pipit ako na. Tanaputam ka din nga nag-apa kami ganyan may mamang mo. Nakagapa ka ita. Nawang pagdarang ka mag-apa. Alalan. Napanan nyo kami na yun. Yung kadya siladbon ko nak. Ito naman tutuntunan natin kami nga. Hindi sumangpet manong nemi nilusing asawa. Nablapanam. Nablapanak. Kabigsak tagsalutsod. Siya tagsalutsod ka. Nablapanam. Napangam ng grunda. O nagpukaw ka Nagpati ka kanu ka dahil ka aning nga balo. Sikamit. Ano ka, apin kasapasapol na kuman ka kaduam? Imbati dakta siyak tiag bayad. Ngayon sinarurukment na ida. Apin nga di ka nakapagkukuyog. Di nga rin sa bali nga nakasaitak. Dahil ka lang may kadlong balay. Kaya apin nga di sa pula soblihan na kita awang ka.
Nagdadakam di likod ha. Baka silang nagpukawad na i-junkie. Kasano pa yung mga koma. Kinapin nga sa mong sirudak. Apin nga sa mong tulit nagrudak. Na isa itak na sa jay. Si Kamat. Ano ko matinam na mga ramidak? Balo rin yung aning sakari. Kanapitas. Lusing. Napuutam ka din nga nag-interesak na sa baling babae. Eh, nga tambok, baka ita lang nga nag-interes ka. Saan kung itong aramidan, data? Si Kamat. Indahan na paturugtan. May kahan. Inarakop ko. Kadigdigos mo? Uwan. Indigusan ka nga. At dapat itapag-ipam mo kanyak. Di ba nagnagak? Amigan. Alawanak timod. Oh, mitlagaya. Di nakpilitin. Sabi ko, mapilitan ka na din mo kayat. Naputam ka din nga, pinilpilit ka. Saan ka din nga, lumay tirik na, may betirik nam, awang pinilitan. May tirik na kita, hindi gusang ka pa eh. Ngayon si Kamat timatitbod na. Baka sa bali nga, nangipadam. Wala, sa bali nga nangipadam. Baka si Kamat aramid na loko. Oh, pabaso mo kanya tayo, basol mo? Sabi nga rin, matitbod mo ita. Oh, data nga rin. Panagi, pasabad na ka, imbagada ka niya ka, mamatpati ka mo. Sige. Dan. Muna kan. Di mo kaya talaga. Taan. Ako naktibod. Tumparbang ngay. Mabalin. Sige. Ang tangarod na turagin tayo na tumparbang na. Ha? May kan. Imon nga. Kaano pa nga nabayagan relasyon ta. Isumati. Managimon. Hindi kita man kakadwa ma. Itadaman lang yung mga kasyay. Itadaman lang pasamag nga grunda kayo nga di kayo kukuyog. So nga rod na iran-ran na lang. Sige makan. Sige. Among tunulitan ni kasyay. Haanin. Oh my God. Sige nga rod yan. Tamaturo kayo. Ayos. Awan pulusen manon na imi ti pa nagduwa-duwa ti asawa ngem nagtultuloy ti relasyon mi kini aning. No saan nga sa jabalay da mano. Iranana manon na imi. No awan trabaho ket iranamat ti papan na panaggroserya. Tintungat anak na nakamantay siyempre di tiyangkin. Mapangkamtungat ag short time kisulat ag bayad. Pabulsaan nak pa'y manong. Homo, nagmayate. Aging kakadag ito ay manon nemi takampay lang kani aning at dan 5 tawid. Kamo, masiguro, dati kita makakit-kita mat kada kami, nga amumi, siguro, idandanon takatamat kani bakit ko. Ngam nagtalin na di pa nagtalik, di asawa kanya. No pa'y lipliputan. Ngayon para kanyak, manong, jak tupulos baybayan ti pamilya. Tay bagbagarod ni aning panawak kun ti pamilya, tadakam kanong tagden na. Ay, no way. Ure ka nga milyonarya ka, awang pangisukot ti pamilya kun. Jak tulam mo, manong naimin yun ka maputed, ti relasyon mi kinipalo. Siguro, maputed tumatlaeng, yung tsaka mo nitun ka siguro, adan tunga tamat lakamen mi nga sa pagpungtutan ti Diyos ang nakunak tumultulong akmat amang paragsak iti kasapulan iti ragsak makiinumak man kunana apikid di nga di mo pa inumin hangkadi manong nemi tuwing nga radagaman nga pagayam mo Berting Berting haluko na to surat ba talagang hangka na paidam ta agpainom ka ngam sikamat ti mo na nga nangibaga makiinumak man mambalim makiinom keng ka